Kung sa may anang pagsugod sakit niyo ti nga kanang pila edad niyo ani inana mo? 30 kapin pa. So karon ti maglisod na ka kana ingon nga kanang mulakaw ka di jud ka kalakawan na yun. Maglisod na tindog. Kung nakagano ko nga. So kung napansin din ako mga kabangis no nga wa di sila silingan rin makabangis, grabe makabangis nga. So nakita na ko ay lang sitwasyon nilang kuya dire pag-agi na mo nga inani lang kanita nga abi ko nga gaunsa si ate diyan ko galubo siya ug mais ila yan gilubo kay para nila ilahan dahil yung agon kay wala ko sa gas na daw na. Hello guys, na po si Jungjung Mahili Vlog nagsuroy-suroy og maglingaw kaninyo og naa ko diri aning suba og kauban si Boy Bangis nga sikat nga vlogger sa Cebu og naabot diri sa Sindangan og gidala niya ang iyang bugas nga isa ka sako kay motabok mi sa suba. Og diri padulong mi aning suba diri kay padulong mi nang sakyanan. Mao din amo ang service mga kabangis. So butabok mi anang pikas. So ang driver na mo patindak ko bata ang mga driver. Sir kaya na sir? O duha lagi mo. Alam hadlo ko sir. Duha man eh. Ha? Duha lagi na. So pabili lang ang kameraman. Adiri ka sa ako do. Kani bugas bili lang kay bugas. Ate sa isa mo na ako sakay pa siya. Bugas dalan mo na pala. Kaya lagi na sir. Kaya. Si Idol Boy Bangis nang nanguro sa daan kay matabok na mix sa suba ani kay lawom-lawom may nang suba o dili lantaw-lantaw na mi aning kay mutabok man ni sila kami ani pabilin sila may maguna duha-duha kay dili man masulod sa sakayan kay gamay ra man ning sakayan aw duha lang sa og mao na sila ni dagan na gyud nila ang sakinan duha lang sila duhar sila ni sakay katulo ang driver nga bata pa kaayo o diha ni tabok na gyud sila nang suba nga pinakalawom nga sulog pa gyud kaayo og kana sila mga padulong na sa mo na pinakabangis pero nahadlok og tubig o kana hapit na sila ana o pahabot na diha may lalom na kana diha guys kay kanilang gitabkan diha mapakuan man sila pa slanting padulong og padulhog diha na sila o kana na padulhog na sila diha guys mo mana o klases ka kuya o lagi kay lalom may diha day nangutana ko nga lalom man din na diha o ang iyang pagkabangis nawala ang pagkabangis tubig ra ang atong kahadlokan ani kay lison man punta og malumo so mayabo kay gamay ra ba kay o sunod na pod ang duha ka tawo kauban niya lang GB o kanang kauban niyang cameraman og ang bugas bili ning bugas kay kamera magkauban ani unya og kani sunod na pod ani magsakay aning sakayan og dili mahimo ani si ma'am gyud aning kauban kaning asawa ni Boy Bangis ang magsakay ani kauban sa bugas o kini ni sakay na dili si ma'am nga ang asawa ni Boy Bangis og kauban anang sana kanang anang bugas Dito ra ko sa niya dapat katong katig o. Dira dia. Hindi ka maglisod. Anong? Dili ra lang na maunsa. Hawid lang ma'am, dili. Hawid lang. Dili ra na. First time ko no ni ma'am nakaagi na. Hawid lang pang konsa na seat belt. Seat belt. Ampo na dan. Bugsay jud. Dinatik bugsay. Bugsay jud. Ay di puta ginuangan niya. Ila ron. Dahil mo sakay anak naon ra sampungan. Oh, karon na po wala na po ilaing musakay ni wala jud na ilain ang yung idol no Jungjung Mahili Vlog ang musakay na po diri tan-awan ni Jungjung Mahili Vlog ang musakay diri murag nahadlok murag wala pero hadlok ba ato kay lalom-lalom man ang tubig diri naabot dali ra kita naabot diri kay kusog kanimo bugsay o diri padulong nami aning sa palang na sa buntod aning kan pero layo-layo ba ni hapit sa ka oras mo siguro ni binaklay na mo ani diri mapahuway sa mi diri kay puti mang singuta kayong bakay-baklay among pahuway among bugas si Boy Bangis may gapasan og pagkahuman na diri mini pahuway kay lisod man pud kaayo og padayon na pumi sa mong gilakaw kay padulong mi sa buntod kay layo pa man ang mong baklayaw nun kay tan-awa na o nga mga kuan na buntura o pagkadahan lasang ka tanan daghang kayong sagbot katul kay tanan og diri makita nyo na guys sa naawa Mga dinhi atong biyahe na tapos. og layo-layo dai gyud among gibaklayan og magpadayon man diri paglakaw-lakaw no o paglingaw ring mga hatag may bugas tan-awa si GB mo gapasan sa bugas kay Isa man ilahan ko. Ilang balay? Wala mo sakin. Ha?
Nasa may nagkita. O kanang nakayelo kana mo na si apo ni Tiroy ang sikat nga vlogger po diri Sindangan nagkaistoryanes lang dohong boy bangis. Taga-sindangan mo? Taga-sindangan ko. Ano ba? Pero nagso. O kanang nigawas mao nang tag-iya sa balay mo na among tabangan mo na tabangan ni boy bangis ni idol boy bangis. Trabaho aning maestra. Sige, magtubasa. Mga sir na, taga Cebu man na sir. Taga Cebu ka tay? Ari pita Cebu niyo ah. Tabugon. Di ba sakop Mandawi? Tabugon, Mandawi. Paknaan. Ari pita. Bourbon. Ayun, tabupon. Ilan? Ngayon, Asturias, dari Espiritu, Tuyok. South, North. Te! Mayong adlaw! Saan nagibuhat mo, te? Ano, saan ang lubog mo na? Ay, ano ba? Uy! Ito sa mga kauban mo, te. Ayos mo na. Ay mo, magulang na? Ya! Alis sa kanin niya! Bila. Uy, mag-sabay ka maglakaw ya? Di ka kalakaw ya? Ha? Ano yun? Anong hindi ka kalakaw? Di ka kabaro? Adi sa kasariya kabaro? Ay, anak ba tiya? Umorti gahi mo po din ninyo nga. Nakaluin ni kuya. Wala may bugas din ito? Wala nga tanghapon ninyo. Kaya sa rin, di barangaya dari ito? Juan sir, ganang setyo tangako, barangay di Kuyong. Barangay di Puyong. So, sakot niya siya sa Sindangan, no? Sambuanga del Norte. O sir, Ay, anak ba? Malagsuon mo, kamon tulo? o sir, kana siya akong magulang kaya akong manggol. Kaya yung manghod mo ni. O sir, Nakaluin ninyo nga na. Kanang... So, ano inanit niyang sitwasyon, te? mama may sakit sir. Ay, anak ba? Kamong tulo malagsuon? O pininturo sir, Di ko kabarog. hindi ang kabarot sir. Kisa magkata naman yung kamaisan ko dani. Kami na sir, among gitabangin, maglakaw mo na po, magbakol, mag-igod lang. Ah, mag-igod-igod mo, anak. Sama ni Kuya Nani Ron. O sir, Sa Cebu ka rin yan. Kali rin, batitan mo. Di ka kabarog anak yan. Anak ba? Pila edad mo na ya? 54? Kasi ngalan mo ya? Joseph? Di mo nga, te? akong edad sir. Oo, pila edad mo, te? Karong September 29 sir, mag-48 na po sir. Kapag puti ka, kasi magulang niyo ani de. Siya sir, Amo ni kamugulangan. So kamong tulong man nagsuon ni nani yung sakit ninyo. o sir. So nga wala po mo ingon ka na nagpa-check up og doktor, ana nga wala po ako mo ni adto pod og doktor. Kaluoy yung tao ninyo sitwasyon ni ninyo diri eh. Kaya ka nang pamitan ani inyong kung asa mo mga pagkaon, unsa may kaunan niyo diri? May gamot lang sir, may gamot na kita, hindi na sa mga gamot. Kung anak pumahutdan po mo diri nga pagkaon kanang wala na may mga bugas ana, kasulay na po mo diri. Ano, katulay na sir kayo. Naganit pa na akong sir. Nagtawag na may utang na lang ako. Kumitan niya ako. Puro na utan lang ka. Mori panihapon ninyo. Kasi, Wala ka binuho ko mga kabangis, grabe mga kabangis nga. Ang ilang sitwasyon mga kabangis nga, magkaon lang na po na sa utang lang ka, mo ilang ipanihapon nila. So dugan nila yung sakit, gidala-dala ninyo? dito na sir. Sa gagmay pa mo nga, asan na takboy na ikaw? Katsa ko niya, be? Di ba sila makita ko rin? So dugan na yung sakit ninyo, te? Katulay na sir. So wala day mga kanang silingan niyo dahil dirite, kanang na nakatabang niyo dirite. O gidala mo doktora na, wala. Pero nakumpleto pa ka ginikanan. Asa man mo ang mga ginikanan ron? Nara sa balay. Ay mong mama na po yung mama dana no. Imong papa na diha na. Di ana ba? Mga pila nila katuig inyong gidala niyong sakit eh. 2010? So sa may kanang pagsugod sa sakit niyo te nga kanang pila edad ninyo ani inana mo?
30 kapin pa. So karon ti maglisod na ka kana ingon nga anang mulakaw ka di jud ka kalakawan na yo. Maglisod og tindog. Wala ka dugo ko nga. So kung napansin din ako mga kabangis no nga wa jud sila silingan rin mga kabangis, grabe mga kabangis nga. So nakita na ko ay lang sitwasyon nilang kuya dere pag-agi na mo nga nani lang kaninta nga abi ko nga gaunsa si ate diyan ko galubo siya ug mais ila yan gilubo kay para nila ilahan dai yung agon kay wala ko sa gas na daw na ite nga naami dere karon te so na nag-message sa kuha sa iyong sitwasyon dere so bisag unsa pa kalayo aning among lugar aning lugaran ninyo dere amo jud gisubida jud namo dere para makita na kung sitwasyon ninyo nya kay mo dito nga naatlan jud namo nga inyong sitwasyon dere nani nga wa po day mo ibugas di ay nga maglungag na mo inyong panihapon nani te pwede na to nga moadto ta sa inyong balay te para nga ma-interview nato imong ginikanan po te sa iyong sitwasyon te ha sus kaduol gan ninyo te oy pangis nga ilang paglakaw so nga mag-inani lang ilang makita ninyo mga ma'am sir Tanawa man, mga ma'am sir, luoy kaayong ilang paglakaw nila, inaani ilang paglakaw yun. Pero bilib kay ko nila ni kuya kay dako po sila kami isang dari. So sila ra kunong nagkatanong-tanong aning ilang mais na nga, ay inaani nila magkayod-kayod lagi sila sa luoy ng taon. Kan matana ba? Sige sas. Aswat bukas yung. Karon nga te, kuya, so mo ni kanatay. Ya, kumusta naman? So mo mga kabangis mo ni iyang papa ug ang iyang mama niya. So nga pila mo kabuk nga managsuon. Tulon na lang mo? Asa man day pila mo managsuon jud ay? Unom? Asa man day ang duha? Namatay na ang tulos. Ang tulo ay tulo namatay okay tulo. Namatay ang tulo? Dugay na. Dugay na. So ayong panginabuhi dire, unsa may morgan yung panginabuhi niya dire? Kay nani lang sir, Ano? Magtanong og maestra. So mo to yung sitwasyon ro nato mag kuan lang kamang-kamang lang yung paglakaw niyo no. So kaluoy mga kabangis, grabe mga kabangis nga. So mga ma'am sir, sana mapansin ninyo ning kini ako ang video nga ilang sitwasyon ni tatay. Nasa dinhi sa lugar sa lungsod sa Sindangan, sitio barang o saan nga sitio? Tumakop, sitio Tumakop, barangay Dikuyong no. So grabe mga kabangis, perti luuya ang sitwasyon mga kabangis. So na mo di pag abot ako nakita jud nako ilang sitwasyon diri nga gapanit pa lang sa gani sila kuno mais kay para daw maudi ng agon nila kay wala kuno sa bugas na. So inani nga kahimtang nila jud perti yung paita nga unya ka lang asa mo dipita tanaw na ko amo kubuntor na mo magkabog tubig. Dito sir sa sapa, layo kayo. Unya kaysa may magkabog tubig ninyo? Si akong mama, patay akong papa. Pero kung ulan sir, magsalod kami. Magsalod na tubig? Tubig sa ulan yung imnon? Ala, Diyos ko, ginoo ko mga kabangis. Nga, pag wala yung ulan? Akong mama o papa mong itabo. Akong papa, usahay, magitan ng klaseng kumidya sa bungkag. Muli ko siya, hapit na po launa. Uy, ginoo ko yung taon. Alas 5 sa ikatan, magkabot ay. Mugi ka alas 5 sa buntag, maabot ka? Hapit na launa. Hapit na launa. So, kung mugi ka na ikag alas 3 sa hapon, abot ka gabiin na dire. Kadlaw na. Kadlaw na. Hala ka, ginoo ko nga. Ay, latay, napansin na po imong kamutay. Inana, imong kamutay, nang sa imong kamutay. Hala, Diyos ko mga kabangis. So, ang... Pagbulan. Ano ba? Pagbuwan. Sa ikaw. So, ang kuan po din, kamot po din tatay, luwi po din tayo, kay kanang mga putol po yung kamot din. Ay, kunin yung taon sa yung sitwasyon na idiri. Ay, ang nakatunyo ko mga kabangis. So nga, anang tay, nay, ate, napasalamat ko nga kay ma'am. Stop na. Okay, ate, nay, tay, nakoy gamay nga tabang, so gamay radyod. Ang ako lang paghatag sa inyo dere, kanisingkas nga paghatag. Bisan di ay nga kaluyan ta sa Ginoo nga sa iyong sitwasyon dere, na ay malumog kasing-kasing. So, kung naay mga sponsor, ako na po ipaabot diri ha. Bisag layo kayo, at tuon balikon mo nako diri ha. So, oo. So, nga, nakadala ko, nagdalamig ko kini.
medya sakong bugas. May na lang mo nga dili na mo kakaon ani nga mais nga kanang kwan anagon. So magbutod atong tiyan ani nga mo'y panihapon ninyo. Kay layo di pa manig kanang kwan pa ni. Kana yung mais anang anagon pa yung mais so nga dili pa takasanggi ani no. Kay layo pa kay di pa layo. So nga napoy kas nga gamay. So dawaton ninyo ni ay maorad yun ni. So te Tete. Magpasalamat ta sa Ginoo te. Mao jud natin nga dito ta sa Ginoo magpasalamat te. Nagpasalamat ko sa labi na sa akong mga sponsor nako. Salamat to kay sa inyo ma'am sa iyong pag-like ug pag-share sa ako ang mga video. Salamat kayo ug nagpasalamat ko nila ni sir, nila ni ma'am. Salamat kay nimo ma'am nga tungod sa kalisod dire sa among paglakaw ganina gikuyugan jud ko nila dire. So nga shout out po ko sa ni Kuya Idol nga Tiroy Apo ni Tiroy. Shout out ni Apo ni Tiroy nga kauban ko nako dire na si Apo ni Tiroy na siya Dara. Mao ni si Apo ni Tiroy. Salamat kayo busing sa iyong pag-ari niyo sa inyong busing. Hey, dili ni magdugay nay kay mo uli na mi ha. Salamat po sa inyong ipaabot din na mo sir. Nilak na sila. Sus kaduoy yung tao no nga. So nga napasalamat ta sa sabi makabangis igilubo na lang nila ni makabangis para nga ilang lungakon nila kay anagon pa man eh. Kunya Kuya. Ya. Dili magdugay ha, mulakaw sa miya ha. Yes. Tay. Mari sa mi tay ha. Mari sa mi ha, pag-amping mo dire ha. Pag-amping mo dire. Sige. Salamat kay po sa Ginoo.